Magbalon gyapon og payong og ubang panagang sa ulan tungod padayong makasinati og pag-ulan ang Mindanao. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, ulanon karong buntag pa lang ang Caraga Region, Davao Region, Northern Mindanao, Soksarjen, Bangsamoro og Zamboanga Peninsula. Ang maong mga pag-ulan ang magpadayon hangtod unyang hapon og sa gabi. Posible ang kusog nga ulan sa pipila ka lugar mao nga mag-igmat sa posibleng baha og landslide. Matod sa PAGASA, ang pag-ulan epekto gyapon sa trough o extension sa usa ka low pressure area nga anaa gawas sa Philippine Area of Responsibility.